Nakisod Ang siya. na tala sa cellphone. Naman, tiguang na ni kaup ya ha. Makaingon tiguang niya, tiguang na gud. Guys, nanasad mi dire sa babaw. Nami dire babaw miyahay ah. Nagbudol-budol na sad mi dire. Nana man ko ang nakabaw Ya. Hangin pa jud kayo. Yahay kay dughan ba? Parok ang ulo ani. Ingon bitaw na si ang siyensya. Wala ra. Pasok ako tiil, pasok ra ako tiil. Tiguang na gid ang butaang. Ubag naman og kanang istorya. Napasok ra ko na. Ay, peng. Sa lambukan ning kamo sa sakong kilid. Kamu di ang tulo. Ha? Dong kan, butangin nagkanon day. Kay dagang kanon dire. Mangayo na sila. Kaon na may ka ang makaw. Kaon. Ano man tagay. Ini ka. Pinobre ng kaon na mo. Ayo kay hang. Kaon na bro. Mami na. So na ka dire. Sige. Sama ka? Agad. Hang labang jet batong dong be. Sige na nako butangan eh. Nato hilay taong de. Ang kuan. Nato hilay taong. Hindi sila bilya, way panihapon, lagan ma'am. Hamis labi ya dai. Lakaw. Lakaw man, kaso siyang kwarta. Chete de. Apas. Lagan dia. Napenda rin ito nagtinda ka ng gan. Sardinas ba ah. Kamago rin sa sambal. Akong kanon mudagan man akong kanon di man gid sa taon. Mudagan man. Ito ba kung ko ah? Na, dala ko nagkaos batong diri ah. Ano na ba? So kaya kayang tawo nga kinilaw ah. O takadagin na mosda. Samo ya men. Ito na tayo men. Maligid mo diya ha. Kanya nagkaroon yung ha? Oo, ito mo ito ubos. Eh, basura eh. Yuli. Ang open. Nga ba kung inom ka ba? Pamani yung hugmog tubig ha. Eh, tabang nga bro ko ba? Paang ko ginong sa Gunita sa guna cellphone ba? Kanon dong. Abli. Mao din wala dito ang bakhol ana dito. Oh, naman dito yung bako. Busy. Kunan ra kanan ba? Baso ah. Kana ba to sa oh. Mudagan din ako marbi pagkakonsihal karon barangay councilor si Marbi. Marbi ba kaya ka Marbi? Pero kasi ako sa inyo mo ba kung bata pa ka. Hindi ka sa Nang sa barangay trabaho sa? wala. Ah, wala. Million yan gastos kan kasal. Madaog na sa daan na sila ha. Dapit. Wala, mga hay.